Hi! Welcome to my mini vlog. Mag-video ta ka ng mubo lang nga video. Kumbaga short video lang naman. Hi. Dili po ta kaingon kung sa side sa kuano. Mas para na ako no. Dili man ingon sa di gyud ay dili gyud ay maabot na gyud ang panahon ba nga. Dili sa tanang panahon nga ang kanang magsigi og sumbong, magsigi og pahaba, magsigi og kuan muni mao na unsay ganap gibuhat sa isa muni mao na wa ta kabalo ang kanang sige-sige po nimo pagsumbong og ikaw gibili tuhuan kas imong gisumbongan nga makita sa tawo ang imo pong gisumbong ganahan ang tawo ato sa iyaha nga di ka expect ba niya tapos mo rin ang naabot lang gyud ang time nga makabalo ka mokalit na lang kasuko sa imo kay mo din na nanay naka-report sulti sumbong mo ni report sumbong nimo ni siya ana kung murag wala kay mapala man madugay ana gud ug abot sa ending sa katapusan magsige kag pandaot sa isig ka tawo sa imong kauban murag wala kay madawdaw kumbaga kay wa ta kabalo na ikaw pa hinuoy mabutang sa alanganin kay ikaw masige iglagla ikaw sig sumbong ikaw mabutang ikaw na ni mabutang sa alanganin ang imong gisiging giilabtan gisumbong wala kay wala man gibuhat nga bati ang tao nga imong gisiging siraan gidautan imong gisumbong nimo ni mao na wa man ang hilabot ang tao sa imuha di ba wala man hilabot sa imuha ang tao nga imong gidaot imong gisiraan imong gikuan pero tinud-anay sa imuha ang tao tinud-anay nga ano tinud-anay na amiga tinud-anay pagtagad tinud-anay pagtrato tinud-anay na pag-atubang paghalubilo sa imuha na in the end lang di ay pag magtalikod ka muna gingon ba nga dili sa gyud dali nga sakit gani ingnon ka nga ingnon bitaw ka nga unsa taw sa English pa manipulated like murag kung sa ako lang sa pag sa butang murag kana gyud sigurong manguanay siya og hunahuna sa tao ba mandaot sa hunahuna sa isa ka tao ba nga murag maana ba murag kag tawag nga imbis kuan magdaoton nimo hunahuna kung ana ang kubagatang basta manipulated like ana muna nga term nga words sakit biya pod ingnon kag ingana nga istorya pero sus maglibog ka og asay tinuod kay ambot lang maingon na lang gyud ka nga swerte-swerte ra gyud ang tawong makaatubang nimong tarong dili sa dailalim nga bisan pag unsaon nimong tinarong sa atubang ug talikuron jud ka ug kuanon jud ka wa jud ka mahimo murag bisan pag gyud sa unsaon pa nato og pa sip-sip pahaba paduol sa imong amo diha nya nay nakita ang amo sa imuha nga ingani imong sistema kalidad style nga ana bitaw nga ay lain ba kinabayan murag mata mahuna-huna sad ba di ba pud ingon tupong di pud ka kuanan imong ano mahuna-huna sad di ba napuni napuihang batasan napuihang ano ana ba naay ni siya iyang nga muni niya siya muni ang kalidad siya muni mao na kay ako siguro never ko nang daot sa akong katrabaho sa akong amo bisag ara pa
haso sa imo tanan tanan kuan pero wala lang mo nagar gyud mo balik sa imuha. Luoy lang 'tong tao na sige og paduol, pahaba, ano, di pud ka ambot lang. Kay lahi-lahi man gud ang tao, lahi lahi ko, lahi sad siya, lahi tanan 'di ba? Lahi tag mga kalidad, lahi tag style, lahi tag opinyon, lahi tag gidak-an, lahi tag natawhan, lain taog na mat-an, lain taog mga panlangtaw, lain taog kanang mga kuan. Dili sa gyud bod nga lalim ba nga kung wala kay kasiguraduhan nga mandaot ka sa isig ka tawo nimo, ayaw na lang padayon bitog daot kay ang kinsa pa 'tong tao nga imong gidaot maupay gyoy gikampihan. Nya pagkaabot sa katapusan makaingon ka mabisan magmahay lang ta ba nga mao na kung naa man gani lapas nga nabuhat sa anang nanay na kuan pero ang imuha gipasubraan sad og maayo og sulti, di jud ay maayo. Mas okay na lang gani nga, mm, kontrol ka sa kaon, chill-chill lang, at least kaon ka. Pero at least maayo imong sahod, dili ka pasakitan, di ka dapatan, respetado ang imong wala, wala jud. Ang imo na lang jud nimo ang imuhang kabalo ka magsabay-sabay sa imong among nga idarana. Taubot na naon, nagkuan lang dili raman. Kaya raman pero ma masubraan sad sa murag kang mawala sa focus. Ana, din akong giingon ako nga dili magpalabi og pasipsip no. Di magpalabi ta og pahabag istorya no. Kay ngano, wa ta kabalo sa atong sige og sumbong kita mo'y nahulog og bati. Di ta kampihan. Isa pa, wa na kay labot sa personal life. Kay iya-iya tag personal life, iya-iya tag private life, iya-iya tag kuan sa kinabuhi, 'di ba? Manang og di ka gustong mahilabad ka nga mabalik sa imong ang imong gibuhat sa isig ka tawo, ayaw buhata. Kay kanang imong gibuhat sa isig ka tawo times 2, times 3, times 4, times 10 pang mabalik sa imuha. Ana na diha. Munang chill lang dapat, chill na chill. Okay. Good night. Pilding maglagot. Pilding maglagot, guys. Pilding maglagot, ha? Pilding maglagot. Good night. Babus.